Tubig check. Bag check. Driver. Way tulog. Driver seat. Good morning guys. It's November 2. Hi guys. So mag-ano ta karon? Nanagkot. Na may mama, mamukaw sa kog, mga natulog. Okay. Unlock the door please. Hello Toby. Good morning to you. Nanay nagmata Toby. Toby, don't eat me. Oh, sayuwan ni ninyo eh. Oh, ready man dahil. So man, I woke up like this. Kaulaw. Richard. Oh, Richard ah. Tulog pa man eh. Richard. Ay. Masama si Bebe. Ako mag-isip ko daan doon para ibangon nga. I woke up like this. Social kay si mama kay. Sa'yo kay sa buntag ang video ang i-check, dili ang messenger. Naku, nadala ko. Dito na tayo. Kay Lola at kay Lolo's. Ha? Hello? Sure dira. Ano ang dyan sa Ate Yami? Asa gito kay Ate Yami? Dira kay Ate Yami. Ako Yami. Gani. Gamay, ano gamati jud kay siya? Mga unsa midaan bago mo ato kay Lola. Ay, mag-oops. Uy mama, nitubo na yung ano? Tanong sa video. Ano video? Sure ko naman. Isa pa. Hi sa mga taga-video. Hello. Ay, katunay. Ito sa dakyan. Ang sinigit ang research ko. Init yung kayo nakagikuhan na. Sa lower. Balay sa kong ante. Fresh kay dire kay daghang tig punuan. Nanami karon padulong sa dakong balay. Tay diri is kaya unsa pa kanang year na ano man na build? 1980 pa siya na-build. Yeah, 2018 na ta karon. So pila na yung 80, 90, 100. calculator. 2000. So sa una diri, 48 years na. 48 years. Sa una, kanang daghan kini siya mga punuan diri. 48 naman. Mani siya ang simbahan nila diri. 48 siguro. Mga backers, mama.
Oh my God, manggukod. Anayon. Oh my God! Anayon sa lower limang Kinsa ni? Nalagi diri akong igsuon nga nung ilaman ng giano. Hindi ko. Guys daw, may pengos na akong balay. Kay, o ni agianan ni Twinkle sa una, magdagan siya nigulikan sa skulahan. Gani, kay ngit-ngit kaayo. Ngit-ngit kaayo, tas wala pa ba kurente diri sa una. Gamay lagi mo Grabe karon, ma. kayo. Taas na ni ginagani, oh. Ay, mo ni. Sa inyong masaksihan karon ang amo ang balay. Itong mga gagmay pa may. Ang balay nga na ay abat. Batay wak. Diri Pwede dai naman kayo sa sa diri sa ilaha, alas 6 pa lang nanay magwak-wak-wak-wak ini kagabi. Kung ay magkikik. Tubalado. And tigulang na kayo ang balay. Ang atop ba? Ay oh. Unsa na ang Pero wala man nahiwi man. unsa na ni sa ano kani? Oh, butilya. Gani. Una siya sa una, ang feeling yun ako sa ani sa una, dako kayo. Mag-flooring. Mora ni siya, tas diri may magdula-dula. Kasi mo gusto Mo tanaw mo gwapo lagi no, mo flower. Ay ko ginay mo nang kuwaon mo nang itanom dito. Sagbot man. Sagbot man ang purple. Kuwaon siya ng twin. Kay purple. Puro mga sin. Purple na ano. Nami story sa inyo na sa una nahitabo. So sa una wala pa mi kurente dire. And then matulog mi kung mag sunset. And then ay sa kaadlaw na nakatimaho daw si Mama Og sigarilyo. Mano? Trisby. Trisby di ay sunod gi ko story. Gusto ko to siyang gabi. Tapos akong gitanaw kahayag ang bulan. Nahining gawas ito sa diri sa Diri. Diri lang naman ay underground nga. Naman ay Kasi siya gawas siya. Ako nakita niyang ulo nag-ana. Ana siya din nga. Naglakaw siya. Nagkita na ko yung likod. Ako. Yung likod. Dito siya sa paingon. Kumano. sama mag-story. Tapos Kumay. Naglakaw siya dito. Hantod. Dito siya niluklok dara sa mga kabulihan. hala. So unsa man niya ang ano sanina suot. Wala ko ka na hinumdum na siya makita kasi yung buhok diri taman. Tapos gamayon siya nga babae. Oh my god. Si Richard guro to sa una. Mauro to. Hadlo kayang story diri niya. Nay wakwak diri sa una man oh. Kusog kay mangwakwak mo ato diri sa atop oh. Basta mga bukid ba na mga wakwak. Kinsay naka-experience og wakwak na? Ano to diri ba? Going home. Ano ba gusto? Mga li namin kayo mag-work pa. 건너서 내게 닿을게 내 마음에 첫눈이 던 그대 넌 언제나 내게 나듯 하던 Mamalingki na po may pilit. Mamalit og pilit. Tapol. Mabasig matapulan kag samuta naman siya. Asa ang pilit. Dara siya kumuliw ka na. 60 pesos.